Loy! Ibaligyan niya ng manok, Loy! Loy! Ibaligyan ng manok! Ay saba ni nanay, ha? Ay, Ito silang lusing. Ang manok. hindi naman siya baligyan eh. Bahala na sa lusing, ana. Pilay bayad. Hindi siya palitan eh. Ay, kami yung bahal. Kay uhaw ko. Saliloy, isabay mo na. Baligyan. Kisay niya ibaligyan na. Happy birthday. Ganito ka na nung, wadyo na hinungdan. Pati mga binuhing manok, ibang baligyan na. Nung ibabaligyan man daw niya. Ulit daw niya ito ba? Saan ko palagi dito kanan ni? Wadyo ni ka ugmaon ba? Ibalik na ito, uli, inahan ko mo sugot. Asa man ron? Dito sa manukan. Balik man ang manok. Ba't man ning nanay tay? Ipauli niya yung manok kay Kuan. Kay palit na daw ni Mugtuba. Sa Berting, gusto naman niya ko na doon ka rin na nagpitin ng manok. Ngayon, pahato di mo dito kanasing. Kaya sa likod din ba? Mabaligyan na juga ang bisyo. Away klaro. Ato dito silang lusing. Kay wala na tayo sudan. Uy, inom-inom. Ngayon mo pa ko basangin lang. Asa mang tubaron? Inya ka pinobos na tinuod. Ito ito ba? Ating harang daw. Ito ba lang mga?